Juan Kapitulo 3. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi niana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, "Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios mag-uban kaniya." Si Hesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya matawo pag-usab. Unsaon man pagpakatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab?" Nangutana si Nicodemo. Si Hesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Unsao man pagkahimo niini?" Nangutana si Nicodemo. Si Hesus mitubag, "Wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita, apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kung dili ka motuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo kung sultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit? Ug wala pay nakasaka sa langit gawas sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sa mga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tupon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Humani ini, si Hesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto og pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon nga dili layo sa Salim, kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tawo ug sila gipamunyagan niya. Niadtong higayuna, si Juan wala pa bilangguan. May mga tinun-an ni Juan nga nakiglalis sa usa ka Hudiyo mahitungod sa seremonya sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan ug miingon, "Magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tawo nga uban kanimo dito sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon ug nangadto kaniya ang tanan." Si Juan mitubag, "Walay tawo nga makahupot og bisan unsa gawas kon ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo mao ang ako mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas, apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasawunon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya ug malipay siya inig kabati niya sa tingog sa pamanhunon. Nining paagiha mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag ug ako mukunhon. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta yutanon ug magsulti mahitungod sa mga butang nga yutanon. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog
apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ng Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan.